Hello, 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 mayong gabi, mga kabisdak, mga kabisaya. Ako na asa, welcome din sa atong Bisaya in Canada Night Talk Show. Ako nang gihinay ang akong talk, kay murag talk show, manggod kaayo siya. Bisaya, manggod kaayo siya, pero aron mo masayod, ako si Ate Binky, inyong host karong gabi, nagikan ko sa Ontario, Canada. Pero Bisaya, ngagikan sa Misamis Oriental, Og ako pod si Ate Gilma, inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Oh, yeah. Gikan po sa Mindanao. Okay. Duha ni kabisaya ng mga babaye. Okay? One mission to inspire, encourage, and connect Bisaya around the world. Okay, bisan asa ka karon mga kabisdak, naaman ka sa Canada, sa Pilipinas ba, sa US ba, sa Europe ba, sa bisan asa sa nga sa sulok sa kalibutan, welcome kaayo mo diri sa among Little Online Bisaya family. Yes, kuha na ang inyong kape. Kutsaa, lingkod, relax, og makigistorya uban ka namo ni Ate Binky. Yes, salamat kaayo mga kabisdak, ayaw kalimot o comment o sultihi mi kung asa pud niabot ang video o i-share pud sa inyong amiga kay basi may ma-inspire ni siya sa uban diha nga nagkinahanglan makadungog sa among mga istorya, mga true to life story. Asa man ka nagtanaw karon? Kung first time nimo dinhi, welcome kaayo. Feel free to follow our page para magkita ta matag gabi. Yes. Kung ready na mo diha, okay? Asa, andaman yung mga mainom kay magsugod na ta sa atong pulo ka bildo. Okay, pamina mo. Kani ang mga story ni Ate Gilma, to life story ni siya. Okay, so ang atong hisgutan karon na late na bako sa akong mga pangandoy. Oy, Ate Gilma, late na ba sa atong mga pangandoy? Yes. Kay kung 50, 60 o labaw pa ang imong edad, too late na ba ka para magsugod pag-usab? Aha. Ano mo natigil ba sa imong una-una diha? Ikaw sa'yo na ingon. Sabi ni mo, no? I like the topic. It really is for me. For us. Yeah. You're a little younger than I am. So. Yeah, pero sa isinta na ba pagkukapin. So, mao na. That doesn't show. Oh my God, ganahan ka. Mga expressions, parang expression sa mong Bisaya, Ate Gil, mga, uy, mabukad po mo atay. Lagi. Ikaw po gani, Ate Gilma, morag, yeah. Na kanang dili lang ta magsulti gyud unsa ato ipatag na sila, pero si Ate Gilma mas tanawa iyang kuano kay happy manggod siya kana bitang grateful manggod siya mo nang iyang gagway, dili gid yung mailhan pero katag naon ta mo kung pila iyang edad, pag comment ba diha, pag comment pila edad. Ako sa isinta na pila edad. Sa isinta kapin naming duha pero gani niya pila edad. Okay, Ate Gilma. Ang pamilya nako kay bawo silang tanan, so they can guess. Okay. Okay lang. Away, apil ang pamilya ka na kahit paluna. Pero palami lagi sa atong topic ron, no? Late na ba mo sa inyong mga pangandoy? No. I don't think age does matter, okay? It doesn't matter sa inyong mga pangandoy. Kaya niya man ni Ate Gilma diri nangandoy. So dili gid mo matter, no? Kay lagi. Usahay man gud ati, no? Ang atong mga society expectation about sa atong edad. So dili na ko magkuan nga dili na sukad kanang nakatungod magud sa akong kaagi nga na total disabled ko ate. Dili na nako gikuan bitaw, no, kanang gihalad na ginako bahala sa natiguang namang kaana
Uy, wala may tiguang sa pagpangandoy. Di ba, ate? I totally agree. Kay ako bisag ako sa ingnon ako sa inyo. Retired na ko. Pero nangandoy gyapon ko. Oh, Ay, ganda si ate. lagi. Niingon jud ko sa akong kaugalingon na. Dili na late na para mangandoy. Bitaw. Kay ing nangano? Mm. Sa una nangandoy ta. Mm. But then may circumstances sa atong kinabuhi Mhm. nga nakuan ang atong pangandoy. Murag na pause. Pause. Na pause. Yeah. Ya karon nabuhi na pod. Unya karon nabuhi dili na siya na post na continue siya. Yes. Oh, di go na ta. Oh yeah, kay di mo nakakita ko aning online business nga. Dili na di ay kinahanglan na magkuan ko kanabang sige kog panrabaho. Bitaw. Oh, yes. See? Mao na siya te nga ako nag-start again ko bisan kanang nag-early retire ko kay tungod kay dili man kaya gud sa akong lawas tungod sa akong balatian. Yes. So, bisan og kanang daghan nagmawala sa ato no, pero kung mobalik gani sa imo ang kabasog sa imo ang lawas, grasya nagikana sa Ginoo. Munang dapat magpasalamat gyud ta no kay naa pa man ta. So mga igsuon among sharean diri no kay kami ni Ate Gilma among edad na nami sa mga retirement age, pero dili gyud amo mong dasigon nga dili gyud ulahi pa ang mangandoy kay naatay another option natay laing paagi nga dili maghago ang atong lawas. Dili pud kinahanglan nga technology ka makahibalog ka sa technology kung makahibalog gani kag hawid sa imong cellphone ug mag-browse diha kabalo pug ka sa among gihimo. Yes. Makahibalog. Nag-post ka sa social media? Oh, that's a very good start. Yes. Bisag, di ba? Bisag di ka mao mag-post. Pareha nako sa una jug ko ka mao mag-post. Ni copy paste di man pud ko kabao. O lagi ilan. Daghan di ko dili baluan te. Pero nya karon I'm starting to learn. Yes. So, ayaw gyud pag-ingon nga di jud ko kahibalo kay makahibalo jud ka. Nag-post gani ka, di ba? Oo. Ate, kanang kuan ra magud siya kanang imo bitaw kanang imo. It is in your mind. Yeah, willingness gini mo nga mo trabaho bitaw kati kay kani bitaw mag-retire na bitaw ta no. Isud pud kun wala ka himuon kay kanang boring bitaw niya nindot kay ni siya tong himuon kay at the same time maka-inspire ta, di ba? Unya ang ato mang yung kaagi, ang atong kaagi maoy makahatag nato bitaw wisdom. No, mga makahatag og wisdom nato ang atong experience mo'y mo na siya pinakadako nga asset nato nga i-share nato sa social media. Kay sinabi mo ate daghan kay ta og madasig, di ba te? Yes. Og kanang makatabang ka sa uban ba? Just like you found this opportunity nganong di man nimo i-share sa uban. You see? Pareha sa anak day. Kung nagkuan gani ka moingon ta nga, late na ba ko sa akong mga parangandoy? Nganong lang, it's on your mind. Yes. Late na ka. Because your mind is still able to work. Yes. Nganong di man nato gamiton. Lagi. Right? So mga Bisaya, mga Bisaya kanang labi na kanang pareha sa amo nga edad no kanang nag-worry mo mga 50 mga 50 na muna mo imo nga akong retirement no dili na unsa kaya akong kuan. So ang pag-learn man gud diri sa social media little by little man gud na siya niya as the days go by ang nakanindot man gud kay dili man gud ka ikaw ra usa daghan man kay magtawo. Muna akong ganahan. Og ang imong na-learn, maoy buhaton nimong armas aron imong ma-master ang kanina business. Yeah. Grabe si ate armas kay bay. Hoy, grabe kay na lalom kay nga Bisaya hay mga Bisaya. No, there's another term but I cannot You can use it as your weapon. Di ba? English ra pod
Arwas gyapon to. Sa tinuod lang di ba? Natawa na Armas din. sakto gi ka na tino armas mo imong hinigiban, no? Nagiban. Lalong Lalong na kayo ng sayapay. Anya, usahay no kanang dili na kahit na unsa man toy binisayaan ni no. So sinig mo ka. lagi usahay kulot man ta. Kasi tinagalog man pud ang atong gamiton diri kay diri sa Canada, ang hibaw-an lang nila Filipino. Diba? Ang binisaya di man na sila kaayo. Kaming duha ra nagbinisaya, ambot ninyo diha o pag-comment ra mo diha og Bisaya mo. Nya Amo ni siya nga kaning show, amo ni siyang amo ni siyang gi-dedicate sa mga Bisaya kay daghan man gi kayo mga Bisaya. Pero kanang siyempre kung kana bitong makadungog bitaw ka og Bisaya, malipay gyud kaayo ka kay Bisaya man ka. So mao ni siya, we are inviting you all Bisaya around the globe. There is always an option. Na sa atong Bisaya. There is always a way, there is always an option. Kana bitang bisan nanatay edad pero mulambo gid ka, mosamot kalambo. So we do this together, you know, kay ang atong mga experience mao na siya ang maghatag nato og wisdom, mao na maghatag nato og kanang direction nga maghimo ta og something better. Unya, labaw sa tanan ang Ginoo makahatag pagid og mga bag-ong purpose sa kinabuhi para sa ako, no, human sa akong total disability og bisan og wala ko'y trabaho, no, pero kani atong gihimo bitaw Ate Gilma, kanang murag nakita na ko na atay purpose bitaw kanang malingaw kay ko kanang imong istorya ta diri kada look forward ko nga honest ma'am istorya na pod mi. Oo lagi ini gabi moingon ako nga agad dali lagi kog uli kay magkuan didto bi ako sa mall ganiha tapos niyon ko nga ay uli na ko kay na ako'y talk show niyang gabi kanang makasulti na pug Binisaya sa pastuan na pagparting katawan nakatawa lagi sila ningon sila we don't know what you're talking about ingon ako sus oy intindihin niyo na lamang kay mga Tagalog ang mga kasama ko. Ay, mga Tagalog na Bisaya, na si Dainilda Bisaya. But then she is shout out kay at Dainilda you. Bisaya ko Bisaya yang bana pero ang iyang siya waray jud siya. Pero makabisaya man po na siya Oh yes, because ang bana lagi Bisaya. So I talk to her most of the time kay Bisaya man malingaw lagi ko. Okay mga kabisaya. So mao na to among paambit karong gabi una, among pangutanan ninyo kanang unsa may usa ka butang nga inyong gusto paghimuon nga makatunan o masugdan. Comment mo down diha kay basin day nakatabang mi. Kung mangita mo lagi mailaing option, ala i-message lang mi kay naaman diha Ate Gilma o kay naamang nag-broadcast magud mi sa tagsa namo ka Facebook page. So, comment lang mo diha mga Bisaya o basin basin mao ni ang sign imong sign, okay? Ayaw kalimot nga bisag 50 sa 60 og more than that ang imong edad. Dili pa too late, di ba Ate Gilma? Tinuod jud na kay starting from sa taas na edad, then you're even better. You will be even better. Yes, tungod sa experience. Yes, tungod sa imong experience. Yes, sa imong kinabuhi. Kuan lang sa Ginoo, always lean on the Lord's help. Yes. Mao jud ang importante. Kay wala tay mahimo kung wala gyud ang Ginoo mo igsuon. So, maora to among paambit karong gabi una mga igsuon. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban kanamo karong gabi una hinaot nga simple ra ni among mga conversation pero adunay mensahe nga nakatandog pod og nakadasig kaninyang tanan. Di ba, ate? Yes. Please follow and share our show aron madaghan pa kitang Bisaya nga ma-connect, ma-inspire, og ma-remind nga dili sila nag-inusara. Yes, so magkita-kita ta. Magkita-usab og mga kabisaya in Canada. Live talk show with Ate Binky and Ate Gilma. Okay, amping kanunay padayon sa pagtuo o ayaw gayud surrender. Okay. And wala pa nahuman sa atong mga istorya, Ate Gilma, di ba? God bless. God bless everybody and good night. Good night. Bye.